Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap kanimo. Mga igsuon ko diha ni Kristo karong adlaw atong gihandom ang memorial sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag. Ining santos nga misa mga igsuon ko diha ni Kristo. Atong niapil sa itong mga pag-ampo ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Alang sa atong mga igsuon nga nag-antos o gisulayan o kadtong mga gipanglutos tungod sa ilang pagpuyo o pagsangyaw sa kamatuuran. Ug ato sabi apil sa pag-ampo kadtong mga nangamatay tungod sa ilang pagpuyo nining kamatuuran nga dala sa atong Dios nga nagpakatawo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, aron maanda mo sab kita nining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, pisalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga si San Juan magbubunyag, mahimong mag-uuna sa imong anak nga nataw ug namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuuran ug katarungan. Sa ingon maning kamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa ni inig atubang mo kaniya. Pamati, Jeremias. Ang tanang tawo ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbatog kanimo. Apan karong adlaw, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haliki, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako may
may tungod sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong, luwasa ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Magawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Ikay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Magawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, o Ginoo, ang akong gisaligan, o Diyos, sukad sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Magawid ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon, nagasangyaw ako sa imong katingalahan nga mga buhat. Magawid ako, may tungod sa imong kaluwasan. Malindog palihog. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos og nagpabilanggo kang Juana. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdana. Gusto si Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inig kabati niya sa tanan, nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitapo kadto sa sumad sa adlaw nga natawhan ni Herodes. Niagtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamahanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluan o mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias, misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita,
unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayuon. Nakasaad pa gani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayuon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa, migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahana, unsa may akong pangayuon. Ang ulo ni Juana, mitubag ang inahana. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa, diha-diha, nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya, gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Andam bakang puy-an ang kamatuuran, bisan ang sukli niini mao ang katapusan sa imong kinabuhi. Mga igsuon sa kong giingon, karong adlaw atong gihandom ang pagkamarter ni San Juan nga magbubunyag, ang mag-uuna sa atong Ginoong Hesukristo. Kini si San Juan, usa ni siya sa pipila ka mga santos nga duha ka mga fiesta o duha ang atong gihandom kanila. Ug diha ni San Juan atong gihandom ang iyang pagkatao ug karon ang iyang pagkamarter. Mga igsuon, diha sa atong ebanghelyo karon atong nadungog ang makalilisang nga panghitabo sa katapusan nga yugto o katapusan nga pagpadayag o katapusan nga pagsaksi ni San Juan sa atong Ginoong Hesukristo. O kini nahitabo tungod sa iyang pagbarog sa kamatuuran. Mga igsuon, sa dihang si Juan nagsangyaw, kabahin sa pagpasaylo o paghinulsol sa sala, si Herodes supak. Gisulti sa atong ebanghelyo, ganahan si Herodes maminaw ni Juan bisan inigkabati niya nga mura siya giduslak og ang iyang kasing-kasing. Ug tuod man ang nahitabo sa atong ebanghelyo, kini usa ka babae nga gipangasawa ni Herodes, nangita og pamaagi aron iyang mapatay si Juan kay tungod ni ining iyang pagsangyaw kabahin ni ilang dili maayo nga ilang relasyon. Kay kini si Herodias asawa man sa igsuon ni Herodes nga si Felipe. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, niabot ang takna nga gipunggutan og ulo si Juan tungod sa iyang pagsunod sa kamatuoran. Mga igsuon ko diha ni Kristo, makapangutana siguro ta, kung asa o diin man ang Ginoo sa panahon sa pagpanglutos,
Diin man ang Ginoo sa panahon nga kita gisakit o gisulayan sa mga tao tungod sa atong pagsunod sa kamatuoran. And Pope Francis has said that the devil is behind all persecution, including that all Christians and of other people. The devil tries to destroy the image of God in people. Gusto sa demonyo nga buntugon niya ang Dios, pinaagi sa atong pagsamok, pinaagi sa atong paglingla, pinaagi sa atong mga pag-antos. Apan mga igsuon ko diha ni Kristo, atong hinumduman that Jesus is always with those who face persecution and providing them with comfort and strength. Ug mao kini ang nahitabo ni Juan. Nga bisan siya gilotos, wala kini nakapabugnaw sa iyang pagtuo ug sa iyang pagsunod sa Dios. Hinuon, mao kini ang nakapainit pa sa pagsangyaw sa kamatuuran bisan kini hinungdan sa iyang kamatayon. And let us always remember that persecution is inevitable for those who follow Christ. And Christ himself makes it clear that the cost of discipleship is one's life. Apan, dili kita pasagdaan sa Diyos. Our hope, our faith, and our trust in God will never disappoint us. Mo na mga igsuon ko diyan ni Kristo, niining atong panahon karon, sama ni San Juan, daghang mga inosente ang nangamatay tungod sa pagpadayag o pagpuyo sa kamatuuran. Daghang mga kaparian, daghang mga sakop sa atong katilingban nga gipang patay, bisan sila inosente, kay lagi ilang gisangyaw ang kamatuuran nga dala sa atong Ginoong Hesukristo. Similar to King Herod, the abuse of power has claimed several innocent lives in our country. But we must always remember that evil will never prevail nor endure. God will pay for our actions. Busa mga igsuon ko diyan ni Kristo, sulti pa ni Pope Benedict XVI, that John did not keep silent about the truth and thus died for Christ who is the truth. Mo nang kita isip mga Kristiyanos, gihagit kita to speak against the injustices and cruelties diha sa atong katilingban. That like John the Baptist, we are challenged to be the voice of the voiceless, to speak up for a people who are unable to speak for themselves. Ug kita gihagit kita nga atong ipadayag ang kamatuuran nga dala sa Dios bisan kini hinungdan sa panagbaybiay gani sa atong kamatayon. To follow the way, the truth, and the life that Jesus lived is not easy. But remember that with God, nothing is impossible. Mo na mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa, mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pangaman ni San Juan, nga unta ligunon ang atong pagtuo, paglaom, ug ang atong kasing-kasing ug gunahuna, nga atong mapuy-an ang kamatuuran bisan pa man sa daghan nga atong maagian nga mga pagsulay.
ug magampo kita usab ni angtong mga tao nga nangamatay tungod sa ilang pagsubay ug pagpuyo sa kamatuoran, nga kita nga nagapanaw pa nining kalibutan, nining panaw sa paglaom, kita madasig ug mahatagag kusog sa pagpadayag sa kamatuoran nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. Sayod sa atong misyon sa pagkapropeta dinhi sa kalibutan, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan nga magmakanunayon kita sa atong bukasyon. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, maisugong mutuman sa iyang propetanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay kukahadlok o pag-uyon-uyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binase sa personal nga kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mubarog ug makigbisog alang sa hustisya ug tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato. Hinuon ang atong pagtuo, mutubo ug mulambo tungod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na sa ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ingnan ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali ug sa panig-ingnan ni San Juan. Ang among kinabuhi ihalad namo agig pag-alagad kanimo, pinaagi sa among masibot nga pagsaksi sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok nga santos nga simbahan. Ihatag ka namo Ginoo pinaagi niining mga gasa nga among gihalad kanimo. Kanang katarong sa imong mga dalan nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan o nga iyang gisaksihan sa dako nga bertud diha sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanana. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang San Juan nga magbubunyag nga maoy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag
Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay, ug bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan, pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga tako sa pagpakamatay sa kamatuoran sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ug busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw ang isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santo, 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 Ginoo Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kadabo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ni San Juan Bautista o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotana. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon atong ipakita ang timaan nga kita managsuon panagdait. Kordero sa Diyos ngaula gawatang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit nun, nangamuyo Ginoo nga ang imong simbahan, nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga mabubunyag, makailaunta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao, ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Nahalad na ang misa, dadanin niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Suon karong adlaw ang simbahan sa ulog sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag, the Passion of Saint John the Baptist. Karon po sa dire atong welcome mass sa Birhen sa Regla. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Magdungan kita. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kani nga maigsoon nakalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat sa kananglan buhaton kay akong sala akong dakong sala. Musa nga moyo ka Santa Maria kanunay ulay sa mga mga santos kanina maigsoon. Ino koy ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaliwan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala. Nadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag, mahimong maguna sa imong anak nga natawo og namatay. Tugod nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran o katarungan. Sa ingon maningkamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo, sa imong pagtulunan. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok, suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadloki, aron dili ko ikaw hadlokon, ug labaw pa niini, inikatubang mo kaniya. Pamati Jeremias, ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan, makigbatok kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. May sama ka sa kinutaan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo, nagadangup ako. Hayaw gayon itugot, nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako.
Pagpakahimo nga akong bato, nga dalang panan, usa ka kuta nga manalipod kanako, kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dautan. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo, ang akong gisalikan, O Diyos, sukat sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukat sa akong pagkataon. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Magsangyaw ang akong papa sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, kitudluan mo ako, sukat sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalakan, nga mga buhay. Ako mahitungod sa imong kaluwasan. Ang ginumana kaninyo, gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Ihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsoon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug nagtinguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo ini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragyod si Herodias. Itabo kadto sa sumad sa adlaw na tauhan ni Herodes. Niadtong higayunan nagkumbira si
Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan o mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod o misayaw, nakapahimuot siya ni Herodes o sa iyang mga bisita. Busa ang hari imiingon sa dalagita, unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pa gani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siya usa ka sandalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo miadto sa bilangguan ug gipapunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo ug nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod niini, niadto sila og gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Una sa tanan atong pakpakan atong mahal nga Birhen. Naigsoon adunay duha ka inahan karon. Una sa Ebanghelyo, salbahis ni nga inahan. Inahan ni Salome, malingan, no? Lumatod pa, Salome kono ni. Salbahis ni siya, mo ni nakapaputol sa ulo ni San Juan. Adunay duha ka celebrations in honor of Saint John the Baptist. Una, ang malipayon, solemnity of his birth, June, ano sa to? June 24. Masaya ka na isabligan tag tubig, abot na uso ba na dire? O karon, August 29, pagpunggot siya, putol siyang liog. Tungod aning inahan nga salbahis. Sister-in-law ni siya ni Herodias yung pangano, yung anak Salome, may matumusayaw, unsa kito gisayaw nga nahimuot man si Herodes, no? Lambada ba kayo to? Unsa ba to yung gisayaw? Ug mao to nga hubog naman si sani Herodes sa pangay no ko bisag unsa. Dito sa siyang inahan. Lagot naman tong inahan, ikabit man to sa ni Herodes, sa kabaw si San Juan, ni Juan magbubunya kay kusog kay mamika. Mo to panghiuang ulo. Nakasaad naman siya. Ang mo nga bati nga inahan, salbahis nga inahan. Siya nagsugo, paputol ang ulo ni San Juan. Ay mugsunod ani ha mga inahan. Mga anak pod. Taga asa man mo taga kuano Ema no? Manimba ba mo kada Domingo? Ay mga estudyante, manimba mo o karon ra? O itubag, manimba mo panagsara. Masig panagsa dugay ra ba ko sa eskwelahan ha? Chaplain ko sa USLM sa una 11 years. Nagsara kay manimba mga estudyante, may like special occasion. I hope you attend or participate in the mass every Sunday o dili lang Sunday, holidays of obligation or Pista Iglesia. Ano sa Pista Iglesia? January 1, Inahan sa Diyos. December 8, Immaculate Conception. December 25, Pasko sa Pagkatao sa atong Ginoo. So mo ni, usapon ang sipyat ni Juan ni Herodes kay ni saad siya. No? Usa na to makatunan may son, ayaw og saad kung malipayon kay ka. Kay mausab niya or ayaw pog saad o himog desisyon kung guol kay ka. Extreme, no? Muna ka mga asawa tanaway yung bana
Bughubog ganit pangayuwi dayon. Malipayon pangayuwi kay muhatag na. Oy, ikaw man magbahay. Do not make decisions when you are very happy and extreme when you are very sad. Mabitan na daghan ng kikog. Kay goal sila. Decide din diretso. Para sa awag tanga sa pamalandong isa. No? Ayaw jud himo. Kinomdom lang kanino. Nga saad bisag unsa imo pangayoon ihatag nako. Mao ni nga ebanghelyo. Pag human sa bag-o pa kumpare, no? Iduol ni ko sa usa ka babae sa nindot kay imong wali, Father. O pads may ako angga, no? Ngun siya pangayo nako bisag unsa. Pangayuan mo tanong kog auto. Ingka bisag unsa. Joke. Pangayuan mo tanong kog auto, gitagaan ako 100, no? Ikaw ra naghagad, wag yo ko mangayo. Ngun sa pangayo nako bisag unsa, pads. Nindot kay imong wali na please ko. Da auto bitaw pangayo, hangtod 100 lagi gihatag. Ay nagsaad-saad. So mo na ayo paghimog decision kon sobra ka kalipay o sobra ka gool. Mo ni ato makatunan. Ug mo ni ang bati nga inahan sa ebanghelyo karon, Herodias. Arita sa nindot nga inahan. Extreme pod atong mahal nga birhen. Pangutana, ano ito maning birhen sa regla? Uban daghan ni sulti na sunog ni. Wala na masunog. Katunon Jesus Nazareno puti jud na nasunog. Nasunog man eh. Maigsoon usara ka mahal nga birhen, puti jud ang mahal nga birhen kay Hudiyo man na. Nakaadto na ba mo sa Jerusalem? O mo kaadto manghambog ko ha? Gagwapa jud sa mga babae dito o mga gwapo kay mga lalaki. Nakaadto mo ko sa Spain, no? Mga katsila pero mas gwapa o gwapo jud ang mga Hudiyo. Ingko, kung gwapa ang kaning mga bayhana, samot na ang mahal nga birhen. Kung gwapo ni mga laki, samot na ang Ginoo. Ay mo ginuang ka ng birnesado, Hudiyo. Kabaan ba mo? Hudiyo ba ng mahal nga birhen? Puti ang mga Hudiyo. Tag-as kag ilong, no? Layo ra kita, pislat pa ta, no? Ano ito man eh? Mo ni devotion ni San Agustin, whose memorial we celebrated yesterday. No? Ganahan ka to siya rules. Keep the rules. Mo na yung usa siya mga sayings. Keep the rules and the rules will keep you. Can you repeat that? Keep the rules and the rules will keep you. Masabot, kung musunod ta sa mga lagda manas Bisaya, no? Giyahan ta. Now, anong gitawag man nagbiren sa regla? Kamong mabay, lahi man ang regla, di ba? Unsa man ang regla, be? Gidugo. O sa gitawag ni Our Lady of Menstruation. Sayop na. Regla is not Cebuano. Kani. It is Spanish. Kaya mga Spaniards man, mga Agustinian Spaniards man, magdala dire. Especially dito sa Upon, no? Gigikan man sa Upon, sa National Shrine. Duha ra makabuk National Shrine, no? Shrine sa Cebu. Una, akong na-assignan sa una, National Shrine of St. Joseph, Mandaue. O 1999, nahimong National Shrine. Kita, Archdiocesan Shrine. Tulo man na ka-shrines. Ang kinaubos, Archdiocesan Shrine. Ikaduha, National Shrine. Muna, tibok Pilipinas na. Ang labaw yun, International Shrine. So, kita napatas labing ubos. Naka-assign na po ko sa National Shrine niya. Kanipod, another, pag 2007, nahimo pong National Shrine ang biren sa regla. Itom na siya kay mao man ang devotion ni Saint Augustine. He was the bishop of Hippo or Hippo man ang pagbasa, no? Africa. Ang mga tao sa Africa itom man. So it is patterned after the people of Africa. So muna itom na siya. Klaro na to? Ha? Pero puti dyan ang mahal nga biren tinuod. Kay Hudiyo man siya. Inculturation na siya. By the way, there is only one Virgin Mary with different titles. Kasi malibog ta may sunay. If not properly catechized, no? Malibog ta daghang kay birhen. Birhen sa Regla, birhen sa Guadalupe, birhen sa Fatima, birhen sa Lourdes. Pila di kabuk birhen? O Sara. Lain-lain lang titulo kay nagpakita man siya sa Lourdes or Lourdes, muna birhen sa Lourdes. O dito sa Fatima, Portugal, birhen sa Fatima.
Kung napakita pa siya sa Minglanilya, birhen sa Minglanilya, got, anak ragot, klaro na to? Nagmata pa mo? Hapit na ko mahuman. So muna, itom. Kaya ganahan man sa rules. Regla is rule. Our Lady of the Rule. Dili na regla nga Bisaya. Kaya kung Bisaya pa na, Our Lady of Menstruation. Kasi makalingaw may ekson dito sa Lapu-Lapu. Daghan mga estudyante, mga college, mag-ampo. No, birin sa regla. Wa pag yung ko giregla. Basta nakabuhan, igat-igat man, patay na ko ning mamdos ko. College para ba ko? Ay mo pag-una-una ha? Di mo katiwas ko ila. Usanin sa akong devotion, may ekso na dyo ko'y ingwani, inumdum ko, ingwani nga imahin, gamay mo po, gamay, anak kadak, nag-blessing ko dito sa Mandawi, akong ipangayuan. Kay akong mama, devotion ni niya, tigatuan gini siya sa Lapu-Lapu, gini sa regla. Usa ka adlaw ni ana, nangayo siya, doon nga may igsoon, ato ako igsoon, manghod, usok ito masimba. Ako di kay ko hinimba sa una, magsaba ha. Unya, yung una-huna, atan may pangan akong angga, Jerry man. Yung una-huna, akong manghod. Nga pangayuan niya sa mahal nga birhen nga, mapare. Pag-ingon niya, mayta, mapare si Jerry. Nasayop nun siya, iyam ako matang manghod. Wala nun, nasayop nun siya. Napare, igunong ko. Ako manghod, naminyo. Bali noon. So, muna usas, devotion ako. No? So, muna, nagyo ko yung anak kadakay. Matabunan ko na ko sa ang TV. Muna devotion ako, bere sa regla kay dire man ko gipangayo ni mama. Nasayop man siya. Instead of akong manghod yung gipangayo, ang nalitok ako mangan. Iyatang gibawi. Dili si Jire. Nasulti naman niya. Awa na gid mabawi. Hangtod karon 26 years na ko pare, no? So muna maigsoon. Milagroso po kay ni. Dili ta magampo sa mahal nga birhen, ako na nagiwali kadaghan, no? We do not pray to the Blessed Virgin. We pray only to the Father. Through Jesus with the Holy Spirit, the Blessed Trinity. Unsay we pray using the acronym PRAY. Unsay spelling sa pray? Students? P-R-A-Y. P. Praise and thanksgiving. Unsay ba magampo tano? Daghang Katoliko di ka mao maampo. Sutihan ta mo. It's a sad thing. Kamao mga J. Kana bitong formula prayer, Our Father, Hail Mary. Palit of prayer. Our Father in heaven. Ampo. Our address is always the Father. Okay? Ang gitudlo niya, our Father man, dili man our Jesus. So Father, dili man sayo pag-ampo ta Santo Niño or Jesus. But more appropriate, we pray to the Father. And prayer is not only asking. P means praise and thanksgiving. Let's pattern this after our Father. Our Father, dungan tabi, para di mo magduka. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Dira lang ko to. That is praise and thanksgiving. So dili, ang pag-ampo, dili lang pangayo, ha? Musod mo sa Adoration Chapel, nangay, masa imong gipangayo? Dili lang pangayo. We praise and thank God. R, repent. Ano sa to? Repent. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Pwede man ta mangayo directly. Dili tanan sala may son ikumpisal sa pare. Pwede ra direct to God kung venial sins. Kanina bitaw nakakumpisal ako. Applicable ka to sa venial sins. Unsa magi-ikumpisal na to? Mortal sins. Pero pwede pa mangampisal og venial sins. Pero dili necessary. Naminaw mo? No? So mana. A, our favorite part, ask. Give us today our daily bread. Take note, gitudlo sa Ginoo, give us today. Ang kalan-o na mo matag adlaw. Wala siya mosulti, give us today, tomorrow, next week, next month, next year, kundi every day. We put our trust in God. We place our trust in God's love. Matag adlaw gitag ampo. Give us today. May lawas, makapasar, no? Especially di takasala o magbuhat maayo. And why yield? Your will be done on earth as it is in heaven.
So ang Our Father is not only a prayer to be memorized, but a pattern prayer. So unsa tong P? Praise and thanksgiving. R, repent. A, ask. Y, yield. Amahan or Father, we ask this through Christ our Lord with the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Sunod, mo na mga ita sa pangaliya sa mga berhen. We venerate. Kanong mo bow man ta sa image? Dili man na sa idolatry ha? We bow. Ang dili ang image na ko, dili ang gi-represent. Maigsoon, Holy Mary, kasi sumpay, Holy Mary, Mother of God, pray for us. O sa Bisaya, Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami. Wa man ta mag-ingon, Holy Mary, Mother of God, we pray to you. Because she is not a goddess or God. Or Santa Maria, iampo mo kami. So dili dahil sayop kayo. Usahay mo sa wayon, tas lain reliyon. Pataka lang ni mga Katoliko, nag-ampo. Idolatry, mana, nag-ampo ta. Dili na idolatry. Muna, importante pa, we pray the rosary. Mag-rosaryo ba mo kanunay? Kamu mga dagko, estudyante, mga maestra, mga inahan. You pray the rosary every day. No? Makatabang kayo, the family that prays together the rosary, stays together. Pray the rosary. Dili man na sa obligation ng rosary. Pagpalitan, di mo kahurot sa 5, pwede mag-installment. Ako na installment man ako style. Primero, exercise ko, 3. Ampo. Then, usa. Then, dayontog, usa. Pero kung di kayo mo kahurot sa 5, at least usa ka decade, no? Daghan mo kung mga umpisal na ko, Padre, nakasa ako kayo ako karosary. Dili man na sala. Kaya it's not an obligation, it's a devotion. Pero nindot po, palaban ta sa itong inahan. Muna nakanindot sa Katoliko, maigsoon. Aduna patay amahan, aduna patay inahan. Di ba sa pamilya, lahi jud og way inahan? Muna sa lain reliyon, ila na sila amahan, pero wala sila inahan. Tanawa ang pamilya, kung wala inahan, lahi jud. No? Especially ako, close ko sa akong mama, no? Patay naman ako mama. So muna, nindot kayo, muna nakatunan ako sa akong mama, hangtod karon, magrosary ka po ko after 26 years in the priesthood. So muna, dili ta mag-ampo sa mga birhen, we ask her intercessions. Di ba? Powerful kang inahan. No? Kinumdom ko sa akong tiyo. Iyang kontra sa panguyab sa akong tiya, mga dato kayo. Mercedes, siya, Jeep, ra? Pilde good siya. Pero nganong siya may gisugot? Dato makayang mga kontra. Ang iya mangipanglitawhan unang inahan. Iya man timingon, iglakaw sa kuntiya. Iyo mag-stalker mo sa to siya. Tanaw niya trabaho sa kuntiya, adto din siya. Adto niya. Asa si muna may pangan sa kuntiya. Wala ba di trabaho? Ang toyo niya inahan got. Sa nakunsa di ka luto. May man kay tumuluto akong tiyo. Iyang gitudluan ang inahan. So pag ingon lang sa akong tiya, kinsa may akong sugton, kay daghan man kay nanguyab niya sa si Robert. Tanawa, wa pang inahan, gamhanan kay mo puna kita. O di ta dunggon sa Ginoo, ato ta palaban sa inahan. Okay? No? So muna importante, wala ta dili ta maampo niya, pangayo ta sa iyang pangaliya. So muna kung di kita sugton sa Ginoo, palaban ta sa inahan. Maigsoon sa atong pag-welcome sa mga birhen sa regla. Let us follow rules also, especially students, no? Kung sa may rule sakto ninyo, magtuon, dili mo cheating, dili mag-cutting class. Kita po, simba gyud kada Domingo, Pistili. Rules sa misa, dili magtabi, dili matug, dili mag-text, no? So follow rules. And the simplest rule to follow is no other than traffic rules. Tanawa, di ka mo tuman sa traffic rules, unsay mitabo nimo? Kung go, mulabang ka, aligsan ka. Mabitaw daghang kay disgrasya, no? So follow niya kaning sige lang gahapon dito ko sa linaw agi so no. Bibiha murag dagat Ano sige man tagbaha kay pataka man sa taglabay o basura. Follow rules. Labi na kaning plastic. Kanang plastic di ra ba gina mahilis. Bisag pila pa ka tuig. Nya pasangil na nato nabaha. Labi na karon no, grabe kay balita no. Mga ghost project. Dili lang million sa
billions, no? Mo ni ikuan karon, no? Nas balita, no, perme. Flood control kuno nya wa gamita ang kwarta, gigamit sa ila. So man may suon, follow rules po ta, di po ta patakag labay mga basura. Especially plastic. Kaya na plastic di gina mahilis, ug mo na makakosa baha, no? So may suon, keep the rules. Unsa to may estudyante? Keep the rules. Uska gyud sa to? Keep the rules and the rules will keep you. Matod pa ni Saint Augustine. Mo po na pagsunod na to sa pagdebosyon na to sa Mahal nga Birhen, let's follow rules. Rules sa simbahan, rules sa gobyerno, rules sa eskwelahan, rules sa panimalay. No? Follow rules, keep the rules, and the rules will keep you. Mauna ang debosyon ni San Agustin, mao po na atong debosyon, Birhen sa Regla. Atong Mahal nga Birhen, Birhen sa Regla, iampo, dungan ta? Iampo mo kami. Amen. Pabilin lang manglingkod at isunod ang paghalad. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Ihatag ka na mo, Ginoo, pinagi nining mga gasa, nga among gihalad kanimo kanang katarong sa imong mga dalan, nga gitudlo ni San Juan ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan o nga iyang gisaksihan sa dako nga birtud diha sa pag-ula sa iyang dugo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo man kaninyo. Ibayaw ni makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matargyod magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang San Juan nga magbunyag nga maoy na andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkataon niya, nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha sa pasatiyan, niulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Ipili mo siya gikan sa tanang mga propeta para papakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghatag sa bunyag diha sa mga tubig nga nabalaan, pinagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir o nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Busa uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw isangyaw kanunay da sa yuta samtang sa walay hunong imong kahalangdon among gisinggit santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit og yuta sa imong himaya o sana sa kataas-an. Daigon ani sa ngalan sa Ginoo o sana sa tasan. Mangluhod palihog. Santos kid ikaw o Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadala imong espiritu pag santos magasa mahimo kini alang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kogli mikuha siya og paan mi pasalamat kanimo pikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kini nga tanan ug kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kani. Paagi tapos ang panihapon mi kuha sa sakalis mi pasalamat kining pag-usab nihatag nini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kini Panginoon kamong tanan gikan ini. Kaya kini maong kalis akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaniyog alang sa mga tao ra masala mapasaylo o hatang kinanong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayan pagabanhaw ni Kristo naghalad kami kanimo amahan. Ning pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan.
Pasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon na matubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas tugon ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa timog kalibutan, imo nga mingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo sa mga pare. Hinumdumi usab ang may son nga nangamatay. Malaumon nga banhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios siyang titulo Birhen sa Regla uban ni Jose ang bana uban sa mga apostoles na mga santos nga ngatuman sa mga kaubuton latas sa katuigan uban tinila mo ikaw nga daygon ang mo kamiyaon pinagi sa Kristo imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya ihatagan na kanimo makagawong amahan diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namong imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo tamay ngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, may nga pasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kay tugod nga maulog kami sa panulay, hinunuhalwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Tagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa laom layos tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangtod. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kanyo akong kalinaw ihatag ko niyo. Ayaw tanawa mo masala ko niyong pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuto na tagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ka ninyo. Pakita ta ang pagniksunay pagdahit na kaninyo. Mang lohod. Kini maong kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan, ulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, pamawlong lamang mamaya ko. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit noon, nangamoy o Ginoo nga sa ang imong simbahan, nga nalipay sa katao ni San Juan nga mabunyag, makailawan ta sa nagmugna sa iyang pagkatao, ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ikaw man sa misa, mangantatag Salve Regina, samtang mag-insensaryo ko, no? Sabi rin sa regla. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kayong Diyos nga ugahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa dalang kalinaw, gugma ni Kristo.